Kaning una na to nga spot diri unsa man Ay siya? kani siya, dili mi nagatambay. So every morning kasi syempre as a main character, di ba, pagka nang maabot ko, dili ko nagatambay kaya ang mga tao, di ba, kalsada man na siya. Oh. So ang mga tao is magtanaw-tanaw, ay naabot na lagi si ano. So anak magbabay-babay na yung tao kay dili. Dili ka mo tambay Oo. sa imong kuan So, balcony. Sobra G's, dili ang mga basic na mga spot. Asa man ka mo tambay dapita siya? Dili lang, mag-ana-ana kay mga tao, mag-agi lang man ang mga tao. Oo. So syempre pagkape-kape ko, ana mag-ana ko sila. Ay, naabot na lagi si ano. Oh, dako gyapon ang upa. Salamat si Aya kay kani sa una paboxing unta na kuno siya. Dili na ko dawaton nga kuan siya bayot kay ang akong hilig boxing. Nya kay Unya og na siya dalon diri nga boyfriend, madawat nimo ang iyang ay boyfriend. sobra. Pero dapat ang iyang ihatag pud sa imo sobra Oh, pod. Kay para sobra pod ang pagdawat sa boyfriend. Tama man Papa Pedrinho. Ingon ganin ako siya nga to kuan kinanglan mo dala unta kadto sa mo ang ano babae yun. Di ba? Adik na uban ba si Chat Atty. Karon na si Anggol, ganahan si Anggol makasulay mo palit sa kay dugay na siya wa kapalit sa mga kuan god, mga sari-sari store ba, nga nani nga mga tindahan ba no. Sa Anggol diri sa Malapatan sa Sarangani province. Tanaw na to unsay pili mapalit ni Anggol sa kani nga tindahan. Ayo. Ito na po, oy, please lang. Ay hala. Ay, bago ba ang utang kay bago ba mo nang pramang good? Hala, familiar lagi imong naong lagi. Pwede igawas imong naong gamay sa. Ay, Hala. ano pa date? Hala. Pwede pa igawas pag yun. Hala. Tama na ka. Dili pa. Pwede pa gini. Hala. Ay, di man makain, tama ka. Pero kung fairness sa baha lagi kasi ako kito di bawal gyapon ang utang diri, Ay, please lang. wala mo palit ko. Ay. Judgmental ka nga pagkatindiro. Bitaoy, sa programa ang Binisaya Chit Chat ato ni nagabalik Sherwinables! Sobra G! Magpanakpag na niya. Hello, si... Hello. Alam mo na yung tindahan ni Sherwin. Ay, oo. Gawas-gawas pang namin. Ay, wala man diri ang di naman pwede. Si, naabot naging po sa inyo, G. Sobra G's ka na. Hindi alam ko sa inyo ay. Pwede na ko. Pwede ba tamo mo kuan si mo ang balay si house tour? Ay, oo. Sobra G's. Oh, gawas na diyan, gawas na diyan. Mayong bunggag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. Finally, naabot na gyud ko dinhi sa kuyaw kay nga Purok sa Malapatan, Sarangani province. Kay request man gyud ninyo nino. Call, part to call, ana. Shout out day kay ma'am nga Balikbayan, nga na-meet na ko sa mall nga. Sige daw siya tan-aw sa programang Binisaya Chit Chat ato ni. Kunya mga ang isa sa mga episodes daw nga pero hindi balik-balikan kay Sherwinables. Ug nag-request si ma'am nga cheat, gisira man po to sa cheat, we want part 2. Di ba? So, dito ko nakaingon nga murag tinuod yun di ay nga ang mga tao, nag-request yun di sila og part 2 ni aning atong nakahimamat sa una nga grabe ka maulawon, hilumon, demure, never gina siya ka magsawa-sawa. So, di ba? Kani siya na proud lang sa kayo ko kay sukad yun nga nagkahimamat mi sa programang Binisaya Chit Chat ato ni dako na gyud kaayo kausaban sa iyang kinabuhi no. Ang mga kausaban sa iyang kinabuhi mas resikat siya, mas daghan na siya mga shows na pagwapo na niya, hinay-hinay ang balay, daghan na siya napalit para sa iyang pamilya. O kinasulti naman ako ang tibuok nga istorya, dinhi na lang nahuman ang programang Binisaya Chit Chat ato ni. Dagan king salamat sa inyo ang pagtanaw. Ay, naare! Sorry, Gigi! Sorry kayo, mangluhod na po di. Mangluhod na po di, bitaw. Ako, sa tinood lang, magsige na sa inyo nga. Call, salamat kayo, Call. Kay sukad nyo na Chit Chat ko, Call. Nga ko, dili. Si ang kaning tanan tungod ni sa imuha. Kay ang mga tao naganahan gid sila sa imuhang imong humor, the way ka mo storya, kunya ang imuha ang storya sa kinabuhi pud nimo maka-inspire gyud kayo. Ug tungod na daghang king salamat ha, magkita-kita na lang. Napapon may ay napaday kay ingon gid ay sorry kayo. Never day bitaw. Sa programang Binisaya Chit Chat ato ni Fear Flabby sa tanang mga blaan ug syempre Fear Flabby pod sa tanang mga bisdak, mga blaan nga kabalo magbinisaya ug mga Bisaya nga kahibalo magbinilaan. Nagana ba? Nagabalik sa programang Binisaya Chit Chat ato ni as in kayo Sherwinables. Ay, Si
Ay, sobra G's. Hi everyone. So again, maayong adlaw kaniyong tanan. So few flabilis dole for the kublaan. Kana, when balik na yung taon ko diri ay wala ko kabalo. Kasi syempre dagay ka naga-PM sa ako siyang sorry mag-part ako. Please lang ako dili man nainganan ako programa, di ba? Oh. So ni balik na pud taon ko karon siguro karon is mag-formal na yung taon ko. Naabot na yung taon ka diri ay. Dahil ang Ay. part 2 kay ni anhi na gyud ko sa ilahang lugar yun. Ay oo. Nya dito gyud ko na kinulog si Sherwin gyud ang reyna sa iyang Purok gyud ay. Sobra, di ba ginaingnan tayo kadati. Kay every time nagauli ko nagikag Davao or gikan ko sa ibang lugar, dapat maguli ko yung ani na oras kay ang mga tao is makita ko nila. So mo to kanang di ba? Tinud-anay gyud ni siya. Ha? Tinud-anay gyud ni. Ay oo. Gusto nimo nga hayag ang imong pag-uli kay para makita ka sa mga tao. Oo, ay naabot na lagi ang anak ni ano. Ana man ng mga atake diri. Kay pili mo ko nila isa ako lagi ang pinaka-bright lagi diri sa among Purok. Wala no? Oo. O pag-hi sa mga audience impact, hello! Di ba? O, di ba, piyo kayo? Oo, nagautang man na sila sa mong tindahan. Sila nagautang. Hey, pero mangutan na sa ako, sa imuhang mga silingan sa imong Purok, si proud mo kay Sherwin. Ay, wow, grabe ka. Pati ang papa ni Sherwin, si Tatay Pidre, Oh. grabe ka proud. Yung i-shoutout lang po nako, dili gid shoutout. Isulti lang nako ha nga, ang papa ni Sherwin ug akong tatay kapareho og pangalan. Pero bitaw si sukad nga mas nailhan ka as Sherwinables. Kumusta naman kasi? Grabe ko ka-bless. And ang kato ng mga ang platform ang good nako is abi nako is kanang wala ginapakita lang nako sa akong mga taga diri sa amua, sa akong mga pagumangkon. Unya wala day ko kaano, wala ko nag-expect na wala daghan day ka nang nalipay, daghan ka nang murag na inspire ko as in na siya nga napay nagaingon nga Sherwin, ikaw na dyan among kalipay. Ako asa ninyong pamilya. Mga tao ni sila oy. Pasyak-syak na rin yung tao tag very light. So mao to kanang grabe ko ka-bless karon tol. Blessed in a way nga aside siyempre sa na-feel nimo nga ang mga tao ba mas nalingaw sa imuha, mas daghan ang nalingaw sa imuha, mas daghan ang ga-follow sa imuha. Pero kaning sa kinabuhi, sir, kanang inyong balay. Naa mo kita sa inyong Oo. balay karon nga mag-house tour mi taon-taon. Oo. Unsa na may nagbago sa inyong balay, Nanami tiles. So kung dati siguro kung matulog mi is akong papa is matulog siya na naka ano wala nakahigda kay gamay kaayo. Uli basa-basa among ano kay syempre more on ano lang siya sa coconut and all. Karon is nanay mi color Tiles na. roof sa tawag ato sa Color roof. Oo, Oh. oo, namin ano na Oh. kaayo. Then karon is naka-tiles na, pwede sila ma-slide. Kay dati is ma-slide sila sa kanang lapo, karon sa tiles na namo sila na-slide. Oo, so mo to grabe ko happy karon. And kanang ang among balay is pila nakakwarto, bahalag kana i-separate niyo yung kabutasan niyo ipang butang. Pila naman ka kwarto ang imong balay, Tatlo. Ay, wow! Oo, and plano- Sa una, pila raman dito, Isa lang gid tanan mi. And karon is plano na ako ipa-board na ako niya ipahawaan ako sa sarot. Oo. Unya, unsa na may mga gamit sa sulod, Ay naami kanang ano butunganan sa tubig kanang every time kanang like for example kanang kadlawon niya gusto ka magkape. Ay naami kanang ano magwala ka ininit Kasi pangalan na. water something. Katong oo kato. Water oo. Water dispenser. Ay, kana, Water kana, dispenser. oo. Oy, gusto ni may shoutout lang ko. Ay oo, shout out sa Oo. naghatag ato. Salamat kay sa imo. Please lang never magayli out sa live. Kung nakay ba yung pinagdadaanan sa live as in. Oy, si Romeo, Myong. Oo. Salamat si Myong kay grabe ka avid yun nga fanatic yun kay sa nimo si niya na siya nga cool kanang dili man itungod kay sa kuan kulha kanang luoy whatsoever. Isip pasalamat daw sa usa ka fan, gusto siya magregalo. Tapos moto na nangutana lagi siya usay ganahan niya ko nga di sa gid ko kasulti gud Myong. Ikaw na lang mangutana sa Myong. Mo gito ni anak ko nga si pangayo pa ang pinakamahal si aircon baron, ref mga mahalon kay dato mo gitong tawana. Pagkabalo nako niya na siya nga okay na chat na ginaano na niya ko kaatay. Water dispenser lagi pangayo ni Sherwin. Oo, kay wala mo din sa among bureau. So, dati dili na ko gina-display sa gawas. Kay para sa mga sinan makakuha. Unya na sobraan naman po na ay tama, murag na po healthy. Mo gipasulod na lang po na ako. Seryoso ni? Sobra G. Hoy, so nang gamit gid yung mga taga Purok sa Sobra. Oo. Oo. And amaze ko kay usahay na ay nagpadalag mga bugas. So, Oo. ang kanan ng mga bugas is dili lang sa amua, syempre gina-share po na ako sa ilaha. Yes, Kay yes, katong yes. giingon ako is ang bugas lagi ang pinaka-importante diri sa amua. Kay anytime pwede magkog mga gulay, mga Oo. papaya wables ana. Mm. So, ang bugas kinang importante. And kanang labi kay sa feeling na kung naa sila gina-share sa ako, gina-share po na ako sa ilaha. So wala gihapon nagbago si Sherwin. Abi na ko ba nga kinadugayan, mahawi na iya. Pangaon siya ba? Grabe gihapon katabian ni Sherwin. Dugay na may wala, dugay na ta wala Oo, nakita. Last last na natong February. kita
February pa dito. Oo. Si, grabe nakasikat ni Sherwin. Busy na kay iyang schedule. Oo. Si Sherwin, perminti na kaginakuha o guest sa mga lamay, sa mga... Ay, wala pa da. ano. Dili pa da. Sorry. Asa gini kaginakuha? Parang mga SK, sa mga events. Oo. Sa mga events, ginakuha siya sa Dayong, sa ba na? Oo, mga event like mga festival ball, Sa mga festival. Oo. So ngayon, guesting na. So hi guys, so karon is magato ko dito sa isa ka event na gina-invite ko nila very light. Ay kada humanda nag-speech ko dito, mag-overshare na po yung taon ko dito. So tara. Ano diba? So hi everyone, so karon is na ako there is look. Hi. A round of applause, please. Na ako isip mo tumangan ka isip mo sa kablaan kay kamano ko isla kay mga nadungga ng mga issue like mga trending last time regarding sa akuha. So yes, na ako din karon. So ay sa pagiging kablaan nanigaran ko kayo dumaan harmony bago bilang asing nunam Dungat din ang galing agad kasi salamat sa inyo ha. Salamat sa pagpapag sa Fire Star. Ako sa sinublaan ko syempre palapang na lang kayo ng So, again, salamat din pala ko nila. Salamat din sa mga Si Sherwin sa una, napildi siya pagdagan niya pagka-SK, karon siya na ginakuha sa mga SK aron magkuan. Oo. So, artista na gyud kasi. dili po da kayo gaya siya nga. Uy, mura na si OG Diaz. So, tama natin kapra-kapra nila ay Speaking ba, na ay mga nibalik sa social media nga nang sa imuhang Jollibee, ikaw to si? Or kanang ra to nimo? Asa dito? Kanang mag-acting ka, kanang Ay, ako to! Ikaw gyud Oo, to si? Si Lily Cross! Oo, ako si Lily Cruz sa Lahi-lahi mall. kag naong dito. Tama na, kaprank ka pa rin. Oo, inato akong mga naumuna sa bagal itang pagsukarap dati. Kaya inato akong nawong katulad sa bagal itang pagsukarap ko. Di ba, syempre nagbaktas-baktas ko niya. Inato akong mga nawong mauto. Sa ikalawang kauban, nagisiguro nato ni mo. Yung taon ko. Karibal ni. Ano ni? Oo. Kompetensya na to ni. Murag ana Oo, no. di ba, inato akong ako nawong. Unya dati, nag-audition ako ang mga PBB. Oh. Inato akong nawong. Unya akong mga basic na friends, sisili ko nga, huy, pag-audition na kay bagay artista kag nawong. Unya ako nga, aso dili dapit. Sumunod nag-acting ko. Ako si Lily Cruz! Ano tawag ko? Kunya na-realize na ako nga. Dili lagi ko. Karon lang ako na-realize last time na ako na-realize nga. Alagi uto lang tayo sa mga basic na mga friend ay so mauto na sa mga tao ni sila uy. Pero feel na kay to nimo si at imong pag-acting si. Ingid kay nako na kanang hawod kay ko ay mauto dati mako na ako malay kas mga 5 ka buok sa sure na hawod nimo uy. Ako oy hawod siguro kay kuno mo to nag-acting ang tawag ko nga. Ana yung tawag ko dito pag-check na ko last time. Kuno sa tawag ko dati o yung tawag ko normal ay nakita sa Jollibee nagtumbling yung tawag ko. Kunya ako na mo siguro wala ko nadawat og pag-apply sa manager kay nagsila kong tumbling. Oo, ngano man sa to si usay nakaon nimo. Kay feeling lagi na ko kanang cheer dance kay nag-audition ko mga cheer dance sa school wala ko nagakuha. So mo to ginapakita na ko sila nahawod ko mangingatot ko lagi ko nakuha. Wait lang ha, pangarap jud nimo ma-artista sa di ay. Dati. Mo nang sa to nilik
kinsa man tong linya sa Lilikro, unsa man ang Kay mga salida? Salvador man to, dito ko na sa mga kabayot, sabi ko kabayot, di ba mga babae, mga wildflower, Oo. pag-away-away mo Oo. sila. So mga auto, ginagaya lang yung taon ako, ano to, disculod, uni akong ipon dito dati, is katang kasa space, ano sino dito? Ang tawag ko dito ay mo to, na-stress na lang yung tawag ko, very light ay, parang feeling kayo na akong, ay, feeling ako artista lagi kayo ko ay. So mga auto, always ako ginaingon dati, akong kabayot, ang kabayo lang ang nakasaksi. Ay pag na ako sa mong bukid, so syempre pag na ako sa mong bukid, marag pinili ako MMK akong live, kanang magkano ko nga, Dear Charowable, ako si Sherwin, isa akong magsasaka nag-ararowable, mga ingano mga tsandrahan dito, unya ka nang matingala, kung papa mag-araro-araro, kung tawag ko unya ka nang nagawig-wig ko, pero akong mawig is mga tela. So syempre, mag-ano ko dito mag-araro-araro, tsugurog-tsugurog, mga ingano, nagkasakay ko mga kabayo, tsugurog-tsugurog, mga ingano, ingano ano sa akong kabayo, dire, ingana, tsugurog-tsugurog, ingana siya. So matingala ko papa sa nga, nabuka na kadira ko, tanaw sa magrampa-rampa, itaw ko magsubag-subag, itaw ko mag-ana-ana, itaw ko ay, oo, ingana nga sa kabayo, Sure, kabayo dire sa mag-acting ka amuha. sa una sa bukid. Pero dito na sa bukid, sa Oh. bukid lang. So dito ka nagsugod og acting katong Pinamaha Salvador. Marag na nga hawid kay kuya ka ng very lamig kay ang hangin, di ba? Ikaw pala. Magana magdagan-dagan. Ako daw si Chris, ingano mong nagsugod dito akong kabayo tabol ay. Oo, unya ka na magkabayo-kabayo. So syempre ano ko Yeah, na yung mga babae na magkabayo-kabayo. So Oh. ginagaya na ako hug sagarag. Oh. Ingano mga kabayo diri sa amua. Oh. And diri sa amua mo nang ganan kay ko diri sa among puro kay every morning kanang makaano ka nga Lord. Salamat sa life. Kay ang mga manok kanang dili same sa uban nga bang ingana ng mga Oh. motor pero di ka mga manok dili ka na kaka-art. Right. Ay, labi kay magbangon makaana-ana in town ka. So brad Jesus niya pag ang mafin sa manok nga murag dugay magbata ang mga taga diri ay kanang kaka-art maginga. Oh ingana gid na siya di ba? Oo. Ingana gid na sa Magpapa. Kasi maganda sa niya lang. Papa. Oo. Si pili mo ka magsugi si Pila ta? Ay 6. 6 mo ka buo. Oo. Ang naa diri karon sa inyo ha nga naa ko diri. Pila man na ano ang wala diri is katong isa ako na babae ka nag-abroad the boss. Oo. Oo, nag-abroad siya. Nag-abroad, then ako, na-boyish na karon. Then nadiri po na kumanghod na very itom na si Panog Kabayo. Yeah. Oo, na si Pansya Kabayo. Unya, kato na tayo na si Pansya na sa Davao ko ato na nakulbanin taong kayo na. Wala pa ko nangutan na. Nag-share na dayo. Oversharing siya. Go overshare. Oh, sige, go na siya. So mauto. Unya nagano siya, pag sipa sa kabayo sa iya na nakra din ang ano sa kabayo, ang kanang Oh. murag TL niya. So nag-worry ito kuno sa man tawo ni siya oy. Unya habang nagadugay naging dimple na. Mura siya si Alden Richard. Oh, tinuod ang Oo, istorya oo. siya. Kani manghod nimo kasunod nimo ni nga manghod or Dili, sa pinakalas, siya ang dahilan hapit na early out akong mother. Ana, so syempre, every question. wala sa kanakauna-una nga kulatahon ni mong maguwang ana. Grabe makakuha no. Bibitaw ay okay lang ba siya nga may istorya na to si Papa Pedring? Ay, sobra, Oh, G's. Okay lang nga Oo. maimbitahan na to. Oo. Sige daw. Kauban na to karon ang ginikanan ni Sherwin Abun. Duol sila sa atoa din sa Tulfo. Kay gusto man niya ireklamo ang kaning mga ginikanan gusto nila ireklamo ilang anak. Tungod kay grabe ni gidaw kaayo kasabaan. So bitaw ay kauban. Seryoso kay mga tao di ba? Di bitaw nalipay go kay kauban gyud nato karon si Papa Pedring ug si Mama Doresa. Mo ni ang mga ginikanan ni Sherwin Abon. So, mga gwapa kayo, gwapa o gwapo. Excuse siya. Ay, sorry. Mangutan ako sa imo ha, Papa Pedring. Ay, ano mo na ang ay diri lang di ay. Papa Pedring, si kining si Sherwin. Kano sa aman nimo ni nakitaan nga medyo adili ni kuan kanang di ni lalaki nga puro. Ay, duga na kain na. Ikan pa rin sa bukid sa una. Nganong unsa man tong mga Magkuan siya mga sinina doon sa iyong buhok. Himo niya gukuan ka ng anak-anak lang niya. Oh. pagkakita ni mo to, pagaling yung marag agoy marag napasmuhan siguro na akong anak or nakaingon jud kag babainho na si Sherwin. Kaya nga giguan na. Asa nga napasmuhan siya or nga babain mo na siya. Dili unta na ko ni siya dawaton kay wala mga kuan sa mga pero karon okay na lang. Kano sa animo na dawat si Sherwin pa? Ay dugay-dugay na. Dugay-dugay na. Eskwela sa high school. Nakipapapod siya ang call, no? para jud gigso ni Sherwin. Nagpadala na ako ano. Dito. Dito na din mo nadawat ka to nagpadala na siya. Kaya ugwa pa kay gipadala di gini mo sa dawaton.
Pero bitaw, seryosong pagkastorya, Papa Pedring. Unsa tong nasulod si muna nga. Wa may problema sa akong anak. Marag mga ingon na. Kuan lang, malipay na hinuon ko kay makatrabaho siya. O bisagi nga to pero sa una dili uta ako siya dawaton pero pagka mahitabo nga kuan dawaton lang na lang. Kay mahitabo naman. Lang sa una to kay anak ko na to na siya. Nakahilak si Mama Dorisa. Tama na, ayaw na pag-emote. Ikaw, Mami Dorisa, unsa may masulti nimo kay Sherwin? Kung bata pa siya, nakitaan na po nimo nga marag agi babain ho ni si Sherwin, marag ana. Lalaki imong pananaw kay Sherwin sa una. Dili. Ah, Nakuan siya ka ng bayot, Georgia bayo to na gid siya sa una. Ngano na kaingon? Kay, gikan pag elementary, mailan man po nimo Oo. kung lalaki siya o babae. Pero gipasagdan lang nako, bahala ka sa diya, basta makahamala kag eskwela, manay ako ah. Oh, yala ka very good ni Mami Dorisa. Very good. Unya si Sherwin katong mga panahon nga langyaw na siya, di ba? Mato siyang ginsag, kay manarbaho. Kamo ba murag wala mo nag-uol ato or suportado ninyo si Sherwin nga mo kinahanglan niya mo palayo? Aba, kanang maning kamot mi, kanang mato sa jinsan kay mo eskwela na siya, kanang mangita kong paagi para makasupport ko sa iya. Unsa may ito inyong kuan sa una kanang inyong pangita para makasuporta mo kay Sherwin? Ako kay manarbaho man kong kaning. Kaning unsa na siya kanang dilata? Dili unsa ba? magkiskisog isda sa jinsan tumbler pa kanang paamod kaning sa century sa una. Oo. Pila ko katuig dito, upat katuig para maka support ko sa iya. Kini kay diri man siya manguling, manay trabaho niya, magtrabaho sa kanang maghurnal, manay trabaho. Mo ni trabaho ni Papa Pedring. Unya pila may kita ninyo kay sa imong Papa Pedring, pila may income nimo ato? So yung Sherwin. Isa ka adlaw tag 300 na 200 dili mo pareha. Na 200 na 300 depende lang. Unya unong kabuok inyong gibuhi, marag ingon anak ba. Unya katong nakahuman si Sherwin sa pag-eskwela Papa Pedring. Unsa may gibati nimo? Malipay mi. Malipay ko kay ngono nga kini nakatrabaho na siya murag medyo okay na ko. Unsa day unta unsay pangandoy gid nimo giday Papa Pedring? Ang pangandun ako sa kong anak makatrabaho sila para makatabang sila sa among mga pamilya. Unya na natuman. Grabe ang pagtuman. Kabalo na mo. Natumat siya. Grabe gid yung pagkatuman kay ana naman no. Mami Dorisa, kabalo mo nga sikat na gid si Sherwin. Kabalo. Proud mo kay Sherwin. Unya kamo ma-appeal ba mo sa mga video, mga ana. Appeal lang pod mo kasikat. Naalang niya siya ni Joanna. Kasi Joanna. Sabi ni, Ah. na-train ako siya magsayaw salamin. Pwede ba ka mo sample? Joke lang. Karon si Sherwin, Papa Pedring ug Mami Dorisa no. Kumusta naman inyohang kahimtang karon kumpara sa una? Unsa may mga nagbago? Murag medyo na okay na mi. Dili pareha sa una. Pero kay na may bugas kapalitan nga mga anak. Ang ako kay sa una grabe ang paningkamot niya karon kay marag okay na mi karon. So wala na mo nagatrabaho na. Wala na. No, kay sila Sherwin na ang murag Na naningkamot. nag-support sa mo. Nga nakitindahan pod karon. Na. Oh, pilay mahalin sa kaadlaw pod Mami Doresa. Gamay kay mga palautang man daw mga taga Purok daw. Unsa may masulti ninyo kay Sherwin? Nga naa naman gid mo sa chit-chat ato ni basig na may mensahe kay Sherwin. Ang ako kay dako akong pasalamat sa iya kay dako jud na matabang sa mo. Manay ako. Ikaw Papa Pedro, Papa Pedro. Oh, dako gyapon ang upa. Salamat si Aya kay kini sa una paboxing unta na kuno siya. Dili na ko dawaton nga kuan siya bayot kay ang akong hilig boxing. Niya kay Oh, tapos. wala malipay na ko kay kuan na siya kana nakagraduate sa high school. Niya nakatrabaho siya. Niya sikat kay simpre kay ana proud na to na siya kay oh sikat na siya. Unya og na siya dalon diri nga boyfriend, madawat nimo ang iyang Ay boyfriend. sobra. Pero dapat ang iyang ihatag pud sa imo sobra Oh, pod. Kay para sobra pod ang pagdawat sa boyfriend. Tama man Papa Pedrinho. Ingon ganin ako siya nga kuan kinanglan mo dala unta ka sa mo ang babae yun. Di ba? Ay! Pero dili naman siya kuan. Oh, joke ra di ay. Sus may nalang kay nag-joke ra di ay. Oh, nya karon. Papa Pedring, Mami Dorisa, salamat kay sa inyo. Sa inyong pag-uban sa mga ni Sherwin diri sa chit-chat.
So finally, inyong uncle na nagyudiri ila Sherwin na balls. Palakpak na po mo po siya. natay live audience din no. Si, congratulations sa imo si. Salamat kayo po. Actually, is ginan ako kung parents nga ako nga nay magato diri si Big Brother. Sa akin sana ako Big Brother sa TV na makita ninyo. Ako ang plano nila diri daw nila held up Big Brother. So niya kami asmi ako yung mag-watch siguro mag-gensign. So mo gini mo gichika kay. Oo. So si mauna ning imuhang na-renovate nga balay. Ay, oo. So, daghang mga memories din sa among basic na balay. Kay dati is ano lang ni siya kanang waiting shed lang. Oo, diya karon is na nanami tiles. So, Naka-tiles lang oo. yun. Oh, napay pa-welcome Oo. Sige, wala mo ingon ana na mo'y pana. Welcome. Kaning una na to nga spot diri unsa man ay siya. kani siya is diri mi nagatabay so every morning kasi syempre as a main character di ba pagka nang maabot ko diri ko nagatambay kaya ang mga tao di ba kalsada man as siya. Oh. So ang mga tao is magtanaw-tanaw, "Uy, naabot na lagi si ano." So anak magbabay-babay din tao kay diri. Diri ka mo tambay Oo. sa imong kuan So- balcony. Sobra G's, diri ang mga basic na mga spot. Asa man ka mo tambay na pita siya? Diri lang mag-ana kay mga tao mag-agi lang man ang mga tao Oo. nila. So syempre magkape-kape ko ana mag-ana ko sila. Ay, naabot na lagi si ano. Unya kani siya unsa man ni siya nga design? Asa man ninyo ni napalit? Ang kani siya is diri nagatulog ang mong basic na bata katong bata nila diri siya totally cute anak sa akong basic na manghor. So mao to diri siya nagatulog ko niya ginakantahan ako siya kanang hilili ala ala. Yan ang mga makatulog siya ingani yung mga paborito. Unsa man ang design ani siya ana? Munang ma-amaze ko as sa mga tao diri sa amuha kay silang naga-design ani. And na-amaze ko na umuwi kanang dili na ko sila pag ano kan dili sila kag wala sila graduate og mga yan pero na sila mga ingani mga idea. Hawod. Wow, nila uwi mo to ma-amaze Yes, kita ko ay. So makaingon kag education is wow. Ato ta sa tindahan nimo kapilita mo sa Ay, sobra cheese ka na. Ay, Sumusunod na si mo tindahan. siya ka So, ang kanina ref is, gipalit na mo nito na call center ko. So, kami ang ano, kauna-unang na-ref din sa among bureau. O, di ba, maka-amaze. Kaya, syempre, pangarap mo sa akong mother dati mo, itong nag-call center ko, nag-overtime. Tam, grabe ang overtime kay para makapalit o ingani ng mga butang. So, karis na, and salamat ka ayo, Lord. Kay, ma-amaze kay Kikol, kanang sa mga butang na napalit na ako diri, even sa pagtrabaho na ako dati, grabe ako mga overtime. Pero, ang pinaka-best na gihatag ni Lord sa akong mga blessings ang health. Wala gid ko na kanang grabe nagkasakit, mga ingana na ano mo to, mga Lord salamat, siya welcome. Ay kadi sa tong tingor ka. Diri sa sulod sa tindahan siya kanang nakay kaugalingon nimo nga ganahan punito niya kauno nimo murag Ay na oo, unsa kay man. mga star breadable, ingani na ano, kay mga very basic daw mga tinapay o di ba na yung mga utap na kanang pig version, babae siguro ang naghimuani. Inyong halin asa man ninyo ginabutang? Ay diri na putang ni mga. mo ni ang kahira. Ang mga ano, di ba mga halin? Wala may So, mga dapat papel diri. lagi. Ana apo diri Oo, abri wala daw diri. be. Sano na to be? Ang halin. Ala, gihipos na niya daan. Ang Gihipos sanad na ako niya mother. daan. Kimusulod Oo. mangudang ka. Oo, aha. Ay, dili ay sorry. Oo. Dapat mangud ang butanganan sa halin arinula. No. Yes, mo na sa tindahan, di ba? Seryoso bitaw, arinola may ginabutangan. Oh, Ay as in. arinola. So, sige, pag next akong balik, regalohan na to arinola si Sige, Mother. So, naa na ta karon sa bagong balay nila Sherwin na ball. So, sudlo na to. Ay, sorry. Ay, maldito ang tag-iya. Wala ko yung bra. What? Ang papa din. Ang papa ni mo. Di ba anak kayo pag-order? Nay mag-order. Ay, sige, nira. Oy, sa baon na ni inyong balay si. Pero na timing lang kay nag-brown out, no? Nag-brown out ang sa ilang balay. So, kamoy adjust. Sumusunutan, marami sa tag. Karang marag ghost hunting. Oo, dito. Natatagpuan. May kuryente. Ang ligaw na kaluluwa ko sa... Uy, sige, nagkala. Oo. Hello, kuyawa. So, mauna ni inyong TV diri. Oo. Ang kanina TV is gihatag sa ako na taga Cebu. Oo. So, giyan mo ito na amazing tawag ko sa iya very nice. Pero nag-init ang ulo ko. Kaya mo niya kung sa ipakita sa imuha. Oo. Ako ang kauna-unang nag-graduate sa among pamilya pero wala ko'y picture diri. Ang kina-priority ang mga nakagraduate og daycare na makatabang dahil sila. Ah, Picture ng graduate ko mo to na iubos ikaw sa ginikanan anak ko moms please. Nung ako'y bata pa. Ay mo nitong kasal sa imo. Oo. Asa to imong ate si Ay, inaasa dito si Shemi. Shemi, ani sa Shemi. Hello, Shemi. Hello. Nya, Shem, ikaw to nagpahulam kay Sherwin og dalsyus. Imuha to nga dalsyus. Ano man to karon?
Nawa na. Nawa na. Pero gikan ato nga Dalshushim, fast forward karon dayo na kayo naabtan si Sherwin. Unsa man ka-proud para kay Sherwin? Super proud kaayo ko call kay. Kada ato na ko sa ibang lugar. Huy, di ba ano ka kanang ate ka ni Sherwin na boss nang naghatag sa iya hagdan shoes. Ihag si Ate Sherwin. Ay, asa man ang imong kwarto? Ay, dire ko. Diri ni imong kwarto, pwede ba na to sudlon? Sumo na ni imong kwarto diri. Oo. Pero sa una si unsa man to inyong kwarto sa una si? Karang ing-ani gid siya kada ko kulatanan mi ana dira. Seryoso? Oo, ing-ana gid mi mag-ano kana matulog. Tulo man ka kwarto. Oo. Asa naman karon ang Akong papa is diri siya gatulog karang na siya mga foam. Ang kani is katong manghod ako na very ito sa panong kabayo Dili. sa kanila nahipos. Oo, tapos kana is katong isa kana ko kamanghod katong naay mga bata so dira sila nagapuyo na. So unya ang ay kitchen kana ninyo diri. oo, kana ang kitchen ay. So naa na gid Diba? kitchen si. So shout out sa yes, kay Oo. shout out kay Romeo. Salamat sa Oo. Romeo. So mo ni among kusina ay kanang happy kay ko ani call kay anak ko nga laoy kay layugi kay siya dati pero anak it ko nga wala na ako ginanoy tanawa dati pero anak ko ang katong mga sitwasyon na ko dati mao tong isa ka lesson na kanang ginadala na ako hangtod karon. Very katawanan pigi kay siya usay mag-talk mi ay sa akong pamilya, mangutan ko sa akong parents nga unsa inyong gustong i-heal sa inyong inner child. Tapos magana sila nga kinsa na. So mo ayaw na lang. Bubuang mo Oo, kayo. kaya akong mama man is pag Oo, nagka-video oo. ko dire, Oo. akong mama na adiri sigang siya smile. Unya naalala siya AI kay wala siya gatingo, wala siya istorya. Ako mura kag AI, ana siya nga sa nang AI. Ako AI, ako A for Alpha, I for India. Sa ay ibang bansa na, ako ibang bansa. Ako nang sumantaw ni sila. Tingog lagi. Bubuang kayo. Happy kay kasi mo. Sobra G's mo to kana everyday kanang akong mga decision everyday nagapray gid ko anak nga Lord grabe. Ako nga grabe yang mga guidance ako kanang ana gud kaayo na grabe ang gihatag niya na blessing na wala gid ko nag-expect. Salamat kayo, Shi. Sa makausap, proud kayo ko sa imuhang mga achievements karon. Kung gunin, bisig drama-drama ba? Imot-imot, siya nagpasalamat. Dili na siya tungod sa kuha, tungod na sa imuha kay maayo gid kayo kung makaw. Daghag na inspire gid sa imuhang kinabuhi. Sa programang Binisaya, chit-chat ato ni atong palakpakan ug usab. Sherwin Sanggalan dinhi sa Malapatan, Sarangani Province. Sherwinables! Sa chit-chat ato ni si. Salamat kayo si. Grabe ka salamat yun. So mao to karon is magprosita dito na ako ipakilala sa imo ako. Kinsa man ni? Basta kanang friends ako papa. Ako si Lily Cruz. So first guys, is dapat magsakay mo kabayo, dapat tayo mga introduction ng sagtigarag. Repeat after me. O diba? Ingani ka ng mga ano. So ingani pa kami yung character yung